Kapuya, oy. Waman ko gikuha ni Papa. Unsa na ron orasa, oh? Alas 3 kapin na. Lamias kong tulog eh. Sus, wai ko kamataon sa ula. Huwag di ko orasan day. Mias kong tulog eh. Akong anak ka dito ron. Huwag man to na ko nakuha sa eskwelahan. Tawagan na kami. Padung na makanto siya da. Uy, na may nanawag na ko. Kinsa kaya ni? Uy, si Papa man eh. Nanawag lagi si Papa. Aw, tabagon daw na ko. Be, basin unsay isultian ni niya na ko. Nga wala ko niya kwa, ah? Oy, lunak! Hello pa? Asa ka nagnapadong na kanak? Nganong nanawag man ka nako pa? Nganong wala man ko ni mo gikuha pa? Padung na alas 4, oh. Unsa na ron orasa? Naglakaw na lang ko padung uli pa. Nawa, yung ko kakuha ni mo na kagi. Porti lamias kong tulog ginak. Alas 4 na din nak. Sus, pasaylo ayo ko nakawa. Ginti ka nakuha nak. Lamay kay kong tulog gud. Niya, nagdamgo pagid ko nak. Unsa man day imong damgo pa? Gipalitan ko nuko sa imong mama og sapatos. Natag 100,000 ang kantidad. Uy, kamahal ba anak pa, uy? Katugog balik pangitag barato.